Second day waiting sa akong operation nga for preparation na. Morning na jud ni guys. This is it na jud ni guys. Mao na jud ni nga adlaw. So gitawran na dayon ko og dextrose. Ang pikas na ko kamot gitusukan, niburot man ang akong ugat kay dako man ang dagom. Kay second man tun na kinadak-an nga dagom basta i-opera dako jud nga dagom ang gamiton. So nasaksis na jud ang pikas kamot kay nakita na jud ang ugat jud nga wala na jud siya niburot nya. Naghuwat na lang ko ani nga time. Ako na lang sad usa ani. Yan abot man dayon akong bana kay need man jud nga operahan ko nga naa akong bana. Basin unya mulakaw ko. Ako sa gipakaw na akong bana para naa siya kusog nga magbantay nako kay gikan pa tawo ni siya lakaw kay naa sad siya gilakaw ba. Gisulit na lang ang iyahang pag-absent. Kung naproblemahan kay nga akong kuko gipapauli na ko akong bana para magpalit siya aseton kay lagi nagmanicure pedicure man sinang bandin may na lang sa kamot gani kay natangtang nako ang tiil gyud kidili nako matangtang kay pertira bang bagaa ani wa man ko giingnandaan nga basta operahan gani tangtangon ng mga manicure kay ngano guys para mahibaw-an ba kung simba ko mag-bleeding ko manglago man ang tiil so mao na ilahang tan-awon kung nanglagom na gani wala na nay dugo kinahanglan jud ni nako tangtangon nya ginahinayan nako na amang koy 25 centavos akong gitrayan ko tangtang ba jud nya wala man koy lingaw nya ako rasang usa kitangtang nako hinahinay nya di man jud mada guys surrender nako kay ang pikas nako kamot nga naay kusog nga nya left-handed man ko gibutangan magdagom so dili na ko magamit didto diri man ko gitusukan sa akong left. Thursday morning karon guys, wala na ko gipakaon giniha nag-start 7 a.m. para preparation sa pagkuha sa akong pulip. Dapat ang preparation sa pagkuha sa pulip is fasting, dili nakapakaonon, walay rice, walay water. Unya tangtangon ang mga jewelries, earrings, ring o necklace. Dapat ang mga color sa kamot nga nay manicure, pedicure, tangtangon, mao na akong gibuhat karon akong hinay-hinayon o tangtang. Unya karon ako ganiharang buntag ko gibutangan ani. Gahapon wala ko butangi. Okay, di naman kumukaon so kanina lang i-support niya na sila gipainom na ko para dili ko gutomon. So wala na tay kaon ron. Mura guys, naghuwat na lang ko sa oras, kuan pa man sa pang-oras. 8:24 pa sa buntag, sayo pa nya 3 PM pa akong opera. So magwait ta sa time niya. Sa karon ako na lang usa nilakaw man si Renner ni uli siya. Siya mohatod sa akong anak sa office. Sa eskwelahan. Nya arion ko niya wala pa siguro 11. Nya magdala sad to siya asiton. Samtang wala pa asiton, ako sa hinahinaya ning akong kuko kay patangtang lagi ang kuan mga color. So mo na guys. Huwat na lang ta sa time. Murag ang akong gibati murag og nakuyawan pero di man jud na mawano ang kakuyaw na ara man jud na depende ra na sa ato kung saan natugda sa karon ako pang usa karon diri sa ako na lang usa diri sa kwarto gibiyaan na lang nasad ko pero gabi ina koy kauban kay ako ra mang usa ako ni kuskuson ang color sa akong tiil guys 12 o'clock na gutom na ko. Hindi ko pwede pa kaunon. Lami na iinom o tubig. Tubig ko. Grabe ba ako makainom og tubig? Taod-taod inom. Karon di ko mainom. Hangtod alas 3. Ano guys? Ako ra ko sa diri guys. Why kauban? Ako ra usa mingaw nya
lami na kay inom. Di lang ko mo inom kay bawal jud. Ilis na ko nung sa naman eh. Ilis na ko para opera, nag-ilis na ko. Yeah. 2 o'clock naman, so nag-prepare niya na sa dire sa di maklaro kay mura man foggy na okay na. Mixed emotion ko ani guys, ako ra nagidada og video. Kumay na lang. Mao man jud ni, padung na jud Mao tani. ni isuot. 12:30 sa hapon gikuha ko. Gisakay na sad ko sa duha ka ligid. Padung na jud ko ani guys, opera for operation na gyud. Mag-abot pa jud gikan sa UR mga una. Kaon dayon ta para makalibang. Makaihi para di ta katitiro na unsa na. Katitiro noon ta ani. Kuan pa noon kanang lipong pa ba? Mura pa nahubog. Nalipong ka o ako? Di, mura pa nahubog. Tsaka yun. Gutom na ko ani nga time. Nya lipong nga wa ko kasabot. Pero gipugos lang jud nako akong kaugalingon. Pinangga kay ko sa akong bana o jud ko niya biyahe, iya pa ko gihubitan. Iya ko gipakaon. Siya ra usa sa waiting area kay dili man siya makasud sa operating room. May na lang naasay kauban didto nga gioperahan sa iyang bana, nagistoryay sila didto. Close na ba ang kantin? Wala sa chikaon nangaon naming duha. Ali guys, mga unta. Mura pa ko gubo guys. Mo pa'y pag-abot nga tang-tang na. Ano yun nga? Kung sa kailan sa bawler? Oh, sa bawler? Punta saan yung bago? Ayaw mo yung unaw. Pahiyarang saan to? Giniyara ka na. Ay, pahiyarang eh. Oo. Ano sa'yo? Sabaw sa na. Akin yung mga ka ni. Bago dito. Ako teka, mura ka na namikugan niya, wajoy kusok. Mo jud di akong hitsura gikan operating room unya akong tiil wala joy kusog pa. Na-stress. Alas 4, alas 5, alas 6, alas 7. Nga dugay man. Napag-abot na ako dito, nagkuan man dahil. Ako kayo bawa na siya. Nagsugod man dahil napag-abot na ako na. Dito na galing doktor. Ikaw? Mabit akong pakpakon akong ngabe para inon eh. Kuan ra man di ini siya eh. Di man luspan. Bigla nag-monitor sa ilang operating room eh. Kaya ganing duya na kay ka ba? Imo mo jud anaw lang ang camera ba kay para lang ka makakita gani kung unsa akong nakita dito. Hino dako tan-aw kay naabaya sa duol. Iya script. Wala, kita nila ka ba? Nakoy na. Oh, lagi kay mo mata. Naibong na kuna na sa atubangan dito sila, di lang nako makita dagan ba sila kay gipangalihan man. Nay nagkuan diri sa akong luyo nya naasay nagsigig BP kanang murag mo automatic ilang kuan ba BP. Diri nay monitor diri sa akong kuan. Ana ni kuan na ako jud kuan maayo akong mata. Ana. Okay, gusto mo. Gusto jud ko matan-aw jud ko ba nya. Akong mata ana jud nya nay Tutuhan mo ka mo. Musos. istorya man to ang ubi. Murag ila ba gikuha ba no paita ani makatog majugoy di lang unta ko makatog. Ngayat mga utag orange. Guys, may mga utag orange. Naabot ni sa Rome alas 7 ni gawas 2:30.
Hangyo pa jud kung ay lang sa kudala kay akong bana na pay gigawas. Sao na lang ka mato ko dito wala ka pa. Wala pa. Ang ubi ni diretso maguli wa man nangita nimo. Andi na next. Kung unsa? Ano na ako. Hindi na. May na lang double imo purpose. Na-renew. Kapoy lang. Vitamin C inom. Naubos ano ko sinupalit. Natalisikan ra ba ka? Hindi pong litog pa ko guys. Okay, pag abot sa room, kaon dayon ko kay para makalibang ta makaihi. Kay kung dili ko no makaihi, katitiron na gibangkong na. Manamo imong tagdagan bugtikon syaro di na mo gawas. Kaon dayon, syaro di makalibang. Maka-out dayon ugma. Akong breakfast mao ni ang light daw kuno nga breakfast nako. Nikaon dayon ko kay ipakita jud nako sa nurse nga abtik na ko kay makauli na. Ganahan na jud ko muuli kay di ko katuog diri sa ospital. Kay taud-taud na imusod, taud-taud na asos. Diri na ang akong OB, giingnan nami nga mo-out nami. Mo-out na ko. So naghuwat na lang mi sa request kay upat man kabuk akong doktor. Ang isa ang OB okay na niya, ang tulo ka doktor nako kinahanglan ma-okay sila so nagpa-clearance pa ang mga nurse. Okay tanan ang doktor ang tulo. So naghuwat mi dala akong kauban. Padong na mi uli. Di pa di ay mo uli mag-process pa di ay sa billing. Dili pa sad ko kauli o kay naa pa o. Kung mauli ko dakpon ko sa guard. Kung mauli ko nga maging ani. Pusasan ko. Nga nung nilakaw ko nga wa ni bayad. Sa gawas kay uwan kay sa gawas nya bago pa nga na ay sunog sa Abiliana. Nya among gi chatan nga among anak okay ra daw sila bisan na sunog kay nag-discuss gyapon nila ang math teacher. Mao na okay na natangtang na akong pulip. Na ako ipakita ninyo ako. Mao ni ang wala pa natangtang. 1 point something cm. Pulip. Lain na tanaw sa pulip nga natangtang eh. Mao ni ang natangtangan na, gikuha na. So mao ni siya. Katong niungot pa dito. Lain kayo tanaw. Para makasabot ko ni drawing jud ang akong OB. Sa endometrium siya ni tubo guys, sa soft tissue nga agianan jud mao nang nagbleeding ko. Ang pagtangtang kay nakatuog ko kahapon ang akong procedure alas 3 sa hapon. Ikuha ko dire sa room 2:30. Unya kay kuan man diri na ko ibutang ang akong camera be. Eliyok nira. Ikuha ko dire 2:30. Unya dito dahil pa doon sa operating room. Pag-abot dito sa operating room, sininaan ko, butangan og hairdress akong buhok. Niya, isudan ko dito sa sud na dyan para ato dito mag-opera. Tapos ang akong gusto ato, yun, niya, dili ko matulog. Pag-abot na ako dito, ang akong likod, gitusukan na mag-anesthesia, ipatakilid na ako, gitusukan dire ang akong likod og anesthesia, ang akong bukog. Nya gipahayang ko, nya
Mao sa to nga time nga padung na akong OB. Nya na siya, "Hi, Mary man yang tawag na ko." Nya ko, "Hi, dog." Ana na. Nya dito na lang siya sa Dapli na siya gibasa. Nya ako magpadung nagkawagtang akong pananaw. Hinahinay na. Dugingan ko sa anesthesiologist na siya i-inject para kuno pang yung piyong sa akong mata. Nagtuo ko dili ko makatuo kay nga akong goal ato mumata jud ko, mutan-aw jud ko kay diri dapat na ang may monitor. Naa dito sa monitor sa doktor pagkuha. Unsa ba hinuon nga nakatuog man hinuon ko pag mata mata ko kadiyo nga naay diri sa ako ang atubangan green naa dito ang doktor diri naa dapit diri ang monitor naghangad ko pero ako kay mura ko nagkurog mo to siya ang epekto sa anesthesia ba nagkurog nga mahuman ang procedure sa doktor sige kog kurog mao di ito giinjekan ko pang katog nakatog ko nakamata ko sa recovery room na wala na ko nakakita kung unsa ang nahitabo kaya nga kung gusto unta mutan-aw jud ko sa monitor pero mo ganahan ko mutan-aw unsay naa didto ba mauna nga sus wala ko ka kita kaya nakita pagtanaw na ko wala kanang kuan na nag-anak pa ko kurog ko niya pagtaud-taud na wagtang niya wa pa ko ka-feel pag-abot na ko diri sa room gihatod ko diri 7 PM na di ay pag-abot na ko diri kuan na nag-diaper na ko nya nagsinina ko pang opera muna guys nga nya wala ko na bleeding pagkuan spotting ra siya ang diaper wala kayo dugo nya pagkagabi mga 10 mata-mata man ko adyo ko nakatugay taon-taon na mo check sa BP na mo check sa daghang sila i-check na itambal di pa inom antibiotic na di pa inom sa ako kanang adyo ko nakatug nag-ilis na lang ko og napkin kay spotting raman nag-ilis na lang ko sinina karon wala ko gibati nga sakit siguro kay gitagaan ko para gani sa sakit niya tagaan sa antibiotic tapos mga tambal git mang inom na sila gihatag sa ako kung ano guys kung naamoy pulit ako ihangyo kung naamoy abnormalities mga kuan sa inyong lawas pa-check up jud mo adto jud mo ubi ayaw ninyo dugaya nga grabe kay lain kaayo ang hitsura sa akong pulit pakitong tamo kung sa naon sa kong kulit na wa pa natangtang kung natangtang na. Karon ang kulit nga natangtang tuag gibayopsi mahibaw-an karong Saturday mauna na ko niya 5 days na ko nga absent niya ingon ang doktor nga dili sa daw ko mo duty kinahanglan daw ko pauway ko kay wala ko'y gibati kay naman yung ginatambal pero sa sud dili pa siya okay kay napay puruhan na mag-bleeding ko guys. So, sa karon nag-wait ni sa among kuan sa nurse na mo ingon sa among mo out na ni kay nagpa-clearance pa nga sa tulo ka doktor. Upat man kabuka ka doktor. Niya. Mo to nagwat ni. Niya. Mo to guys, salamat sa inyong mga prayers. Salamat. Niya. Okay ra sa nang bandi. Nakaya ra. Sanaw sa ta sa background sa gawas niya ang mangutana di ay kung pila ang nabayad sa insurance 77,000 kapin wala pa apil ang laboratory so kung magpa-opera mo prepare jud mo mga 90,000 akong bana nga walay tulog na kutob sa nurse nga musod dire makamata sad siya gikapoy in town. seryoso akong bana nga nag-review sa bill yang gitag sa tagsa basin unsa unya unsa kahayang nakita Dili ko maka-claim ang SSS kay 3 days. Adto na
mi, manguli na mi. Ready na. Manguli na. Na? Ito na ta. Dali, nakaon. Ha? Masa? Ang dili ko on? Ang gani? Ato ipaputol dito. Nabala ko siya ni. Kung dili ba kuwaon no eh. Mana natangnang na muli na mi. Upat ka doktor sa successful nga operation. Thank you very much. Bye. Saturday morning, ni-visit mi sa akong OB. Nagpa-sign sa ako ang medical certificate o ang tambal. Ako ang gipangutana about sa tambal. Mao niya ang clinic guys sa Chungwa. Sayo kayo mi kami ang first. Mo to guys, salamat sa inyong pagtanaw.